Okay. Lusot bol balik. Igo dire. Itu pikas. Pikas. Kusog ang tira. Kusog kayo, kusog. Konsumisyon na bangag na. Kalau di paring turing biliran na bisa basa biliran na bisa na morning kasi. Makuha ay. Gamay bangagod, gamay. Kuha siya gamay bangag alain di kayo. Sipet ka gamay iki sa makuha. Dito ka playa mo dola sa inani nga table. Amot ang kurso. Amot. Gamaya to. Konsumisyon nga to. Ay, nice. Last ball. Tama na eh. Muna. Muna. Oh, layo na ako. Pinagit konti to kara yung tinada.
Maigo. Ikaw. Hindi na. Game na. May salig sa mga pa. Ano?